usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Saturday 47. Department of Energy nakigalayon sa mga power utility o grid companies. Bayong supply sa kuryente, gipaniguro. Pagpasaka sa bayranan sa real property tax sa Dakbayan sa Cebu, gisupak ni Acting Mayor Garcia. 25 ka mga traffic violators nga wa na numbaling pagbayad sa citation ticket, gipasakan og kasong kriminal. Siyam ka mga sakop sa sindikato sa illegal recruitment, gikasuhan sa NBI 7. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Cabarias. Kini ang Saturday 47. Ug karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Department of Energy sa Kabisayan nakig-alayo na sa mga power utility o grid companies aron masiguro nga maayo ang supply sa kuryente ning panahuna. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Kanong adlaw gipatuman sa National Grid Corporation of the Philippines NGCP ang Yellow Grid Alert sa Kabisayan. Sa datos karong adlaw, ana sa 2,646 megawatts ang peak demand. Ningamay na lang ang nahabilin gikan sa 2,968 megawatts ng available capacity. Gipatuman kinigikan alas 2 hangtod alas 4 sa hapon, ingon man alas 6 hangtod alas 8 sa gabi. Karong tuiga, 15 na kahigayon ang pagpatuman sa Yellow Grid Alert sa Visayas. Samtang kalima lang gipaubos sa Red Grid Alert ang Kabisayan. Gisiguro gyapon sa Department of Energy Visayas Field Office nga paigo pa ang supply sa kuryente sa rehiyon. Kinibisan pa man og nisaka na ang demand nga gipangayo sa mga konsumidor. Gibutyag si Division Chief nilang si Engineer Jose Rey Maleza nga nagkagalayan sila sa power utility companies ug uban pa aron dili mosangpot sa energy crisis ang rehiyon. Kinabantayan yun nga kung magdungan ang tulo ka grids nga mag-alert. Many to say nga kita sa Visayas natay yellow or red alert, nga ang Luzon na pod alert, ang Mindanao. So, kailan that's the way that time nga mura makaingon kita nga padulong kita sa crisis. Wala hinoon na sinati ang load shedding gikan sa mga distribution utilities sa rehiyon. Gani isolated lang ang mga natalang brownouts sa pipila lang ka mga bahin sa Central Visayas. Aron masiguro ang paigo nga supply sa kuryente, nakig-alayon usab kanunay ang DOE sa mga grid operating ug maintenance programs. Walay puwas usab ang ilang monitoring sa pagpatuman sa power projects sa pipila ka rehiyon. Dako usab ang kumpiyansa sa DOE nga dili masinati ang power crisis ning El Nino tugod na sa interconnectivity sa NGCP sa managlahing rehiyon. Aware po sila na natay kakulangan o increase sa demand, tapos na natog assist aron ra nga mag-implement sa mga natawag natog energy conservation and efficiency sa labi na gid sa mga offices, commercial establishment o sa household level. Awag karon sa DOE sa mga konsumidor nga magpabiling wai sa paggamit o pagdaginot sa kuryente bisan pa man sa grabing demand karon. Gian Navarro, CCTN News. Acting Mayor Raymond Alvin Garcia supak sa tinguha ni suspended Mayor Michael Rama pagpasaka sa bayranan sa real property tax sa Dakbayan sa Cebu. Matod niya nga dili solusyon ang problema sa panudlanan sa syudad kung dili mao ang pagpalambo sa collection sa buhis.
ang kasayuran ni Hatod Shariza May Uy. Supak si Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia sa tinguha ni suspended City Mayor Michael Rama sa pag-umento sa bayranan sa real property tax sa syudad. Masabot ni Garcia nga dili solusyon ang bayranan na pagsaka sa RPT tungod kay mamahimo kini masulbad pinaagi sa paghingusog gyud sa pagpangulat sa buhis. Kinanglan ato lang i-improve atong tax collection rather than atong di ba? Gani hangtod karon padayon ba nga nag-ungong sa konseho sa syudad ang tinguha nga pag-revise sa real property tax. Kasamtangan nga gitun-an pa ang valuation na sa yuta o mga properties sa syudad. Ubos sa liderato ni Garcia, iyang giagat ang City Treasurer's Office ngingusgan ang collection efforts ni ini. Apan ang Office of the Senior Citizens Affairs, ningon nga kung mapasar na ang revision sa RPT, dako kining tabang alang kanila o makabinibisyo ang uban na pinaagi sa programa sa syudad. Nasairan nga ang katapusang revision na sa RPT sa Dakbayan na gimo kapina 20 na katuig ang milabay. Sherry Zamey Uy, CCTN News. Dili pa makadawat og cash assistance gikan sa Dakbayan sa Sugbo karong sunod buwan ang libuan ka mga senior citizens. Kini tungod kay wa malakip sa 1.8 billion pesos nga allocations nga gigahin alang karong tuiga. Gibanabana nga dunay 5,000 ka mga qualified applicants nga naa karon sa waiting list. Tungod niini, nangayo og dugang 48 milyones pesos nga dugang pundo aron mahatagan og cash assistance ang dugay ng nag-ungong nga listahan. Apan nagpaabot pa sila sa mapalabang supplemental budget number 2 karong tuiga. Awhag ni Attorney Humir Cabaral ngadto sa mga senior citizens nga maghuwat o magpaabot lang una kini. Mga residente sa upat ka sitio sa Barangay Punta Enganyo, Lapu-Lapu City, miduso og reklamo sa ombudsman batok sa mga opisyales sa barangay ni adtong Lunes. Matod sa mga opisyal nga wala pa kini nila madawat apan andam silang mutubag ni ini. Ang kasayuran ni hatod ni Crystal Joy Pelerca. Miduso ni adtong adlang Lunes og reklamo ang pipila ka mga residente sa Barangay Punta Enganyo ngadto sa Ombudsman Visayas batok sa Barangay Kapitan og ang pito ni ini ka mga konsehal. Apan matod ni Mark Jonas Estardo, usa sa mga konsehal nga gireklamo, nga wala pa sila'y nadawat nga kopya sa reklamo gikan sa Ombudsman hangtod karong adlawa. Pinaagi na lang sa social media nila na ibaw-an ang maong reklamo. Aware ta through social media kay na share man sa group chat sa Barangay Council. So amo gyud nakita didto nga naa lagi mga residents nga nag-file ko no complain dito sa buhatan sa Ombudsman. Dugang niya nga ang mga reklamante nagikan sa sitio lupa, kulo, proper Jensen ug mangal. Kitungod kay ang gidusong reklamo kanila adunay kalambigitan sa operasyon sa ship breaking sa MV Diamond Highway ug maoy ugat sa maong gidusong reklamo. Gani sa wala pa nahitabo ang pagduso sa reklamo ngadto sa Ombudsman. Daan ang naay nadawat ang barangay nga tulo ka mga nagkadaiyang reklamo sa susamang mga reklamante gihapon. Apan matud niya ila na kining gitubag ug giagi sa legal nga pamaagi. Gibutyag usab ni Estado nga sa ilang bahin gusto usab nilang panganlan sa maong reklamo kung kinsa kadtong mga reklamante bato kanila. Among concern as barangay officials gusto ta mig specific ba kay general manggood ang gigamit is kaning concern citizens of Barangay Punta Enganyo, whereas kung moingon ka complainant dapat naagi specific nga ngan sa tao kinsay mga ni complain, kinsay mga ni reklamo. Gawas ni Estardo, ang gireklamo mao sila si Barangay Kapitan Crisanto Estardo ug ang mga konsehal nga sila si Mario Bacali, Elizabeth Martin, Carlito Pagobo, Vicente Dungog, Rebecca Adamos ug Granulfo Abejo Jr. Gibutyag usab ni Konsehal Estardo nga tulo ka kalapasan isip mga opisyales ang reklamong giduso bato kanila. Ang una nato nadawat ang ilang reklamo is Republic Act 3019 involved kung anti-graft and corrupt practices. Ikaduhan nilang complaint is ang Republic Act 6713, ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Unya ang last nilang complaint katong Republic Act 6770 nga Ombudsman Act of 1989. Matud niya nga naghuwat sila sa kopya sa reklamo ug andam silang mutubag niini sa sakto nga pamaagi. Samtang subay niini nga balita sigun pa ni Estardo nga hangtod karon wala palibkasa ang cease and desist order gikan sa buhatan sa mayor maong padayon pang natanggong ang pagguba sa maong barko.
Gibutyag ni Dr. Agnes Cecil Realiza ang pangulo sa City Health Office nga nakumpleto na ang ilang gipangayong rekisitos gikan sa mong barko ug karong Biyernes magpahigayon sila og ocular inspection. Pero mobalik din sa lugar kanang na mo kinama po ni recommendation sa lugar kung ila na pa pong nasunod. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Giauhag sa National Movement of Citizens for Free Elections kunan NAMFREL ang Commission on Election kun COMELEC nga mohimo og code of conduct alang sa paggamit og artificial intelligence kuna ting eleksyon. Nakita ni NAMFREL Chairman Angel Averia Jr. nga mahimong mapahimuslan sa mga politiko ang maong matang sa teknolohiya. Mahinungdanon sa pag-umol sa maong code of conduct, ilabi na nga mahitabo ang pag-file sa certificate o filing sa certificate of candidacy karong Oktubre 1 hangtod na sa Pizza 8. Gibutyag sa Commission on Higher Education 7 nga buot dugangan sa 11 ka mga tungaan sa Central Visayas sa ang tuition fee ug ubang bayranan. Nagagikan ang 7 niini sa Sugbo ug naglangkob kini sa Cebu Institute of Technology University, Asian College of Technology, ACT International Education Foundation, St. Louis de Marilac College of Bugo, University of San Carlos ug University of Cebu College of Criminology. Matod sa CHED 7 nga ang maong mga tunghaan nag-apply sa ilang buhatan alang sa uminto sa bayranan. Dugang pang ang maong mga tunghaan ni duso daan og dugang tuition sa school year 2023 to 2024. Musunod, 25 ka mga traffic violators nga wa ni bayad sa citation ticket sa Mandawi City gipasakaan og kasong kriminal. Kanaguman pa mga balita sa pagbalik sa Saire 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong magamit ungkoy sakit akong tuhod, i-blackout nako. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauahin na kong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ta ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home.
connection. Cine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Ang kinabuhi, puno sa hagit. Sumpil na ka, Andrea! Ay, pag-inalte! Pagdita ka! Puno sa pangutana. Bata, pag-ani ka kayo? Nagpuyap-puyap na ka? Kinsa man ang uhang masagitin na ito, dinigaroon ang kinsa! Kung sibuti mo'y pasabot, Daddy! Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay mong mga babae. Kasuko! Apan bisan mangit-git pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag, aduna ka pa'y kasumbungan. Mga lama, hanap na. Dear Tatay, tunog na unod na nganong walaing pagi aron masabtan natong ang Biblia. Kinanglan nga doon natay relasyon kang Jesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na unod na. Balik sa ato mga balita, HPV mass vaccination ipahigayon karong Mayo 18. Nunot na sa pagsaulog sa Cervical Cancer Awareness Month. Alang kini sa mga babaeng nagpangidaron og noybi ngadto sa 14 anyos. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Sa pagselebrar sa Cervical Cancer Awareness Month karong buwan sa Mayo, ang dakbayan sa Lapu-Lapu mao'y napili sa Department of Health aron sa pagpahigayon og mass vaccination karong Mayo 18 sa Basak Gymnasium.
Pinaagi sab kini sa pagpakigalayon sa City Health Office ngadto sa Philippine Obstetrics and Gynecology Society kung diin 1,000 ang gitinguhang mabakunahan sa HPV vaccine ug mas tutukan niini mao ang mga nag-edad og 9 ngadto sa 14 anyos. Sigun pa ni Dr. Agnes Cecil Realiza, ang pangulo sa City Health Office, nga ang maong edad maoy naa sa guideline sa DOH apan dugang niya nga abli ra usab kini sa bisag unsa nga edad. Gibutyag ni Dr. Realiza nga ang maong age bracket maoy sakto nga edad aron nga maprotektahan og malikay sila sa cervical cancer. Ang mga babaeng residente sa Barangay Basak, Marigundon ug Gunob mao'y prioridad sa City Health Office. Nakig-coordinate na usab sila sa mga tunghaan ug manginaot sila nga mahatag na karong semana ang lista sa kadtong masod sa ilang target nga edad. Apan giklaro usab ni Dr. Realiza nga abli ra usab kini sa tanan barangay sa Lapu-Lapu. Gani ni adtong Mayo 11, nagpahigayo na sila og orientation sa mga ginikanan aron nga mapahibalo sila sa importansya sa maong vaccine. Samtang sa maong higayon usab, miawhag si City Councilor Emilio Galarosa ngadto sa komunidad sa pagpahimos ni ining libreng HPV vaccine batok cervical cancer. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Moabot sa 25 ka mga traffic violators nga wala manumbaling pagbayad sa citation ticket. Gipasakaan og kasong kriminal sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue County. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Ang kasong kriminal batok sa maong mga indibidwal gipasaka sa Legal and Investigative Division sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue Kuntim tungod nagbagahi sa pagsettle sa ilang mga traffic violations. Ang maong mga kaso gisangat na dito sa Mandaue City Prosecutor's Office. Gihingusgan karon sa team ang pagfile sa kaso tungod giingong daghan ng mga badlungon na drivers ang dili manumbaling sa ilang citation tickets. Nay mga pending violations nga wa pa nila gibayaran sa team office. So, di pa niya kaso, sir, pero inyo nag-report sa fiscal? Report sa fiscal. Ang fiscal mo yung magpada o summon aning mga drivers to appear sa among office to clear sa ilang mga violations. Giingon nga sa usa ka adlaw ana sa 200 ka mga indibidwal ang maisuhan og citation tickets apan ana lang sa 20% niini ang mobayad sa ilang traffic violations. Gipasabot nga ang pagpasaka og kaso gipatuman dili ingon sa pag-apas sa kwarta nga makolekta kundi dili pagdisiplina sa mga motorista sa pagtuman sa lagda sa trapiko sa Mandaue. Kami manggon kuan ni kanang amo jud ipahimutang and ang amoang do na tay mga enabling laws to that effect na gusto namong ipatuman para hanay ang atoang kadalanan sa Mandaue. Kay ang Mandaue manggod is umingon kang kanang traffic volume gina ang kay adianan man ang Mandaue, no? So ang atoan lang ana is to set up kanang laws na mapahimutang ang pag-agi and walay kanang ang mga traffic violators mahimong maisuhan og bench warrant sa korte kung dili mutunga sa sumun sa fiskal. Sa mga ganahan mo settle sa ilang traffic violation, mahimong mobayad sa team office sa luyo sa Mandaue City Sports Complex sa Barangay Sentro. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Department of Justice ni Mando sa National Bureau of Investigation nga susihon ang mga kalapasan nga gibuhat sa mga foreign diplomats. Taliwa kini sa giingong recording nga nahimong panagsabot tali sa Pilipinas ug China bahin sa West Philippine Sea. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gimanduan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang National Bureau of Investigation NBI nga susihon ang mga ilegal ug kalapasang gibuhat sa mga foreign diplomats. Ilabinangan ni tumaw ang giingong recording bahin sa nahimong dispute sa West Philippine News. Kapulisan sa Central Visayas mupakatapog kapin 1,000 ka mga pulis nga mao'y muhatag sa seguridad. Ato sa palarong pambansa karong Hulyo 2024. Mga tourist destination hugot nga bantayan. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante.
Kapin sa kalibo ang giandam sa kapulisan sa Central Visayas nga mao ipakatap atol sa palarong pambansa nga may tumo sa Hulyo karong tuiga. Mato ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, na kung unsang ilagag himo atol sa bag-ulang nga natapos nga Central Visayas Regional Athletic Association Considera, mausab ang ilang buhaton sa palarong pambansa. Nahimo nga man ang puso ng kapulisan sa pagpatuman sa siguridad sa mga kalihukan din walay bisan o sanga na talang krimen nga mausab ang ilang gasundon nga pamaagi sa paghatag sa siguridad sa palaro. That will be the benchmark of our plan. When the Civera security plan will be the benchmark of our security preparation when it as we go on with the palaro. Diakon ni Rafter nga nakong hagit kanila karon ang palarong pambansa sang nitilang ipanantawan nga mudubli ang ganon sa mga atleta o mga delegado sa nakalainlang rehiyon sa nasod ang wanhin sa Daklan Sugbo nga ilang proteksyonan. Atol sa Civera nakarehistro sila og kapin sa 12,000 ka mga atleta gikan sa mga probinsya sa Region 7 nga gipahimutang sa 20 ka mga billeting area apang gipanantawan nga mudubli kini umabot sa 25,000 ka mga delegado o mga players. Wala pa ilabot nini ang mga tao nga gusto nga mosaksi sa mga duwa sa matag sports event. So, mo na ang ganda ang atong pinaka-challenge niya o kining mga ang the number of the participants which we are expecting really to more than double siguro. So, nini ang Police Regional Office 7 mo isa silang alert status o sa kadlaw sa dipa ang pagsugod sa palarong pambansa. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, ang spokesperson ni Police Brigadier General Anthony Alirin, hepe sa kapulisan sa Central Visayas, natungod kay dako ang posibilidad ni ragsaon sa mga tao ang Sugbo sa mga panahon ilang isa ka ang alert status. Sigurado nga i-full alert status yun na because nag-expect yun ta, no? Nga nai-influx sa mga tao nga mga re, mutanaw, muapil sa mga duwa, nga ang inyong Police Regional Office 7. Bisita sa mga suruyanan. Ipaniguro ni Pilare nga ang tarang bisita o mga atleta o man silang pamilya, mahatagan yun sa hugot nga siguridad. Kabalita o gunsa ka sikat ang atuang lugar. So, we are anticipating na daghan yung mga re, not only the participants but spectators. So, ang atong ipaniguro nga. Sa barangay Ibabaw Estancia. Tungod kay medyo lawman ang riprap sa sapa, gigamitan kini nila o utility rope. Human nga pag-rescue, gilayon usab kini nila nga gipakaon, gipainom o gikaligo. Ang nga natanggong nga ero, giingong nagsige na o gapaghot o nakaapekto na sa mga nagpuyo sa mga dapit. Ana karon sa buhatan sa BP Mandawi ang ero o giturn over unya kini sa impounding office. Gawa sa emergency ang BP Mandawi nagpahigayon usab og rescue operation sa mga mananap. Mark mo na sa mo ang non-fire calls, ma'am. So, once makareceive may tawag regarding anong mga animal rescue or sa panahoban nga mga rescue hold on, automatic mo dispatch to me og unit. Musunod, siyam ka mga sakop sa sindikato sa illegal recruitment, gikasuhan sa NBI 7. Kanaguman pa mga balita sa pagbalik sa Sairi 47. Discover the beauty of the Philippines. The country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, iglakawan ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ag resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ka ag resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Thank you.
late ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Sinisibo Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet. Bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu. Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet, bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Sinisibu, sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission. You to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. Balik sa ato mga balita, siyam ka mga sakop so sa kasindikato gikasuhan sa NBI 7 tungod sa illegal recruitment. Mitanyag ang grupo og trabaho isi farm worker dito sa Australia apan dako ang pagduda sa mga biktima tungod sa kadaghan sa bayranan. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Natanggong sa detention facility sa National Bureau of Investigation 7 ang siyam ka mga tawo humanalambigit sa illegal recruitment. Nangadakpan kini mga sakop so sa kasindikatong grupo at usay lang entrapment operation niyatong Domingo sa buntag sa Barangay Pook, Dakbayan sa Talisay. Ang maong grupo nagtanyag og kahigayunan nga makatrabaho sa nasod ng Australia isip coconut farm workers. Gipanguluhan ang maong grupo sa prime suspect nga si Alice Rondes, din gigamit niya ang recruitment agency nga gitrabawan kaniadto sa nasod ng Australia. Mato di NBA 7 Director Attorney Renan Augusto Saliba nga nag-operate sukad niya tong 2014 ang recruitment agency ni Rondes o gipaagi ang tanyag sa ka-seminar o orientation. Apan ang modus, kinanlang mobayad og pipila ka mga bayronon gikan sa entrance, t-shirt o uban pang sinima ng bayronon. A victim is being made to recruit other victims with the promise of benefits if he or she can recruit other applicants. A certain agency is authorized to only process this student or student visa to Australia, but not as a working or employment agency. Gisaysay ni mga biktima nga kabayan sa recruitment process mao ang paghimo og vlog. Bayan sa ilang kinabuhi isip mga mag-uuma ang ilang buhaton, kinanambasaw ng script o kompletos rekados pa sa mga ekipo. Hangtod nga nakaamgo sila nga usaday kinikamatang sa pagpangilad tungod sa grabing katamis nga pasalig sa maong sindikato. Ang pangako nila si ni Alice, Ma'am Alice, sir,
punta tayo sa Australia. Malaki ang sahod, buwan-buwan may pira kayo. Kasi dito sa Kuan Cebu, ano na, medyo gipit na. Ang sinabi na ano, team leader namin, pag maabot ng 3,000, makaalis agad. So ginawa naming mga ano, kana naka-apply na, gawa kami ng paraan na marami para makaalis lahat. So binigyan kayo ng kuta? Oo, totoo lang siya, 3,000. Wala hinun mihatag o komento ang prime suspect nga si Rondez. Apanda kong pagmahay ang naangkon sa pipila ka mga dinakpan human ni sanong sa mga pasalig sa mga babae. Naadid mi anak kay nga mo ang gusto unta nga updated jan unay mi sa kuan ang objection. Maram na mo giapas. Maka-apasan mo nga. Maka-update na bi. Maka-update mi sir bagong sa unsay na idagan sa mga application. Human na dakpan gipaubos na sila sa inquest proceedings sa Talisay City Prosecutor's Office alang sa pagduso sa kaso. Maong painumdom sa NBI 7 nga likayan ang mga susamang tanyag dungan sa pag-awhag sa ubang na biktima nga mopatimaw na usab. We will help you verify if the agency or personalities are authorized under the law to recruit for employment abroad. It is for your own safety. Ian Navarro, CCTN News. Nadakpan sa mga sakop sa Labangon Police Station ang giila nga number 3 most wanted regional level sa kasong murder. Walay gitugot nga piyansa ang korte alang kang Alvin Aligato, taga Sitio Coles, Barangay Kiyot ning Dakbayan sa Sugbo. Matod sa hepeng si Police Major Eranio Sanchez Regidor, nga ila na kining gi-monitor ug nasuta nga nagtago-tago kini sa laing barangay. Dugang pa nga mupauli lang kini panagsa sa Barangay Kiyot. Nailausab si Aligato nga tirador kun gun for hire sa mga nalambigit sa illegal nga drugas. Siya usab ang giingong notadong kawatan sa Barangay Kiyot ug kasikbit nga barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Sa laing balita, moabot sa 170,000 nga gituhoang shabu ang nakuha gikan sa kalalaki nga taga Cebu City atol sa bypass operation sa Barangay Mantuyong Mandawi kagabii. Giila ang dinakpan nga si alias Pake, residente sa Barangay San Nicolas sa siyudad sa Sugbo o gikonsiderar nga usa ka high value individual sa kapulisan. Si Pake giingon nga makadispose og 20 gramos nga shabu sud sa usa ka semana. Sa investigasyon, natino nga nigawas na ang pangan sa dinakpan gikan sa mga drug peddlers nga nasikop sa nilabay nga mga operasyon. Yes, naapay mga gipang monitor. Actually, sa pag-monitor sa iyaha, nigawas rasad po na ang iyahang name sa ato mga previous na to na mga dakop na dakpan diri sa Mandawi City for the same na kung ano trading of illegal drugs. Dulaan 500 ka mga suspect na dakpan sa kapulisan sa Central Visayas ato sa usa ka semana nga anti-criminality operations. Kapinusab sa 33 milyones ka pesos nga balor sa illegal nga drugas ang ilang nasakmit. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Dulaan sa 500 ka mga tao ang nasikop sa gilusan nga usa ka semana nga anti-criminality operation sa Police Regional Office 7 nga nagsugod sa Mayo 5 hantod sa 11/2024 ug pagkasakpit sa kapin 33.6 milyones ka pesos nga balor sa illegal nga drugas. Sa talaan sa kapulisan sa Central Visayas, nakasakpit sila og dulaan sa 5 ka kilo nga gituang shabu nga doon standard drug price nga 33,692,844 nga may resulta sa pagkasikop sa 151 ka mga high-profile drug personalities sa Tibuok Region 7. Silang kampanya batok illegal gambling, nakasikop silang 203 ka mga sugarol ug pagkasakmit sa kwarta nga mobalor sa 23,000 pesos isip sugal. Samtang hingos nga usab sa kapulisan ang kampanya batok loose firearms subay sa pagpangandam sa seguridad sa midterm election sa sunod tuig, di nakasakmit sila ug 56 ka mga armas nga wala lisensya ug pagkasikop sa 13 ka mga suspitsado. Una nang mimando si Police Brigadier General Antonio Aberin ang hepe sa Police Regional Office 7 nga pakusgan pa ang ilang pagpangita ni adto mga wanted persons.
Tungod niini, sulod lang sa usa ka semana, nakasikop ang tanang unit sa kapulisan og 126 ka mga wanted persons, din 14 niini, gilang nga mga 10 pinangita subay sa gibugaton sa kaso nga iyang giatubang. Gidasig pa ni Abirin ang iyang mga sakop nga dali muhunong silang nga nasugdan nga kampanya aron nga magpabiling malinawon ang tibok Central Visayas ug ang mga kriminal ila kining masikop ug mapasakaan og kaso. Nin nakaduol ang dakong karihukan sa palarong pambansa, gimanduan usab ni Abirin ang tanang pulis nga magmonitor sa posibleng pagpangabot sa mga lulus elements aron mohimog krimen sa mga bisita gikan sa lalang rehiyon sa Pilipinas. Arnold Bustamante, CCTN News. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabalye. Sangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.